tanong sa akong garden. Akong pitsay guys, kete na dako tambok kayo. Akong mga okra guys, tanawa kana tayo. Akong saluyot, akong batalong. Saluyot. Namunga na ang akong okra guys, te. Kanang akong okra. Karon guys, mag-harvest ko sa akong palaya. Kay akong isudan og panihapon. Kay gustong Marlen. Ito pa ma. Asa ko isa Yan guys. Mag-harvest ko guys sa akong palaya. Hello ba yun? Maura na ma. Guys, ako na yung utanon karon sa gulan ako og itlog. Isalong guys, sapit na mga monga. Hapit na di ma? Hingo yun, ano no? Tao guys, sapit na mabunga. Sapit na mamunga. Aga ato, kuya mo. Naa. Ako po mga palaya guys, Kata na lang dito sa akong lansones. Buyag-buyag na siya man no? Kung grapes. Kapit na po na siya mamunga guys. Kasi dako na. Sana tayo. Ato lagi ni sa Arinson. So guys, sa sunod na tong vlog. 2,000 years later. Hi guys! Karon manguha na po ko og mga utanon sa akong garden. Dili, sa silingon. Sa akong garden o sa among silingan. Guys, magsabaw mi og isda kay di kabuhi si Barl. So guys, manguha na mi sa among silingan karon. Sige na mi panguha sa among silingan guys. Ayaw sa anak, maari sa tas kamunggay. Manguha na po dito og kamunggay. Maot man ma, kada lami ma. Maot pa kanay lawa-lawa. Daghan na. Kamunggay guys. Meron pa. Walang tag-iya. Ngayon sa Taglugbati nila sa Tagamay. Hello, hello. Left! Ayo! Left! Left! Ikaw. Ang ngayon si Marlene ng kamungga. Kamungga alubate, kung gamay li sabaw ng mo. Among isagol sabaw alubate. Les wapat jud maayo kung dunggan. Gihaguan na jud ko. Magpasabaw ko kay kabuhi ko. Dahon rama. Lami yang alubate kay puwa. Nay alubati ato puti. Ato bang maari ato bang sa ina pa mo po ma. Ato bang ba kayo kang picturean? Hilba be? Kaya ko be? Murag nasunog sa tabako. Kuya sa hilba to ba? Nay ato
Di ba ka ni Robati sa tura ni? Hilba ba? May hilba. Nakalisa lagi. Asa ko da per. Ade ako kay si Harold tanaw na ho. Ikaw rada na. Gay ko gamay les. At saka hihingi din tayo dito. Kanang Day, Merla. Nakay kuan ana. Kanang tangad. Wa na? Pagpatabang ko ito. Adlaw ito kanang kabalik din duan ako na mo. Les, aw kana lugar ka papuhon dai. Okay, ayaw sama. Kay mo palit pa kog bangan kay pabanganan to ni Merla tong grapes. Oo. Sa hilbay pakita. Saka ito. Ba para dunggan. Saka ito. Ato na ba tayo lang eh, kuan pili. Naalami ka mong gay Lisa oh. Agan. Putli to ato, mo tambok. Ma, putli to ato mo tambok. Oh, daghan man tagabungkay nganong abot mo tagpangaya ni kabungkaya. Ang nangunot man. Atis to sa kaahon. Ma, magkuha di puta ka ng pahumot dito anak kay himuong spray. Spray sa Sa may dili ba? basta. Aw na adi ay. Dai hago na ari ako. Sama na tangat. Oh, Nakuha ako no. tagbo ta. Ayan ako panaog. So nanghingi din ako ng ano guys. Tangad. Na nagdala si Marla. Siya yung kakatulong-katulong namin pag may mga gagawin dito sa bahay. Si Inday Marla. Ma, unsa gali plano ma, anak? Sa plano? Magama mi og katayan og kuan. Grapes. Kaya daghan na mi og grapes ani luyo among pakatayon ana. Nya manguha na pud ko og Hala, buyas. ma. Agpaliya, umabot na dun sa tuktok oh. Malalag bunga. Namunga sa babaw. Ya, ano bunga? Isa mo. Dawas ko may bebe ito na ni sa mga. Dai bunga di ay. Ako bunga. Sa isa. Ano to gel ba sa isa? Tanawa, makapusan mo gud eh. Hinama kay, ayaw ko haaba, dahon ra. Ayo. Hoy! Buhay na ko mamaot lagi. Ay, dahon na, hagi ingon. Ang wa pa. Sa ko na bulo ba ko mo guling gibalhin. Hay nanay ang akong hoy ginoo ko na nang akong lablab. Kada pa sa cake lablab. Ay. Unsa na? Katumahon ko sa kapoy. Ayun, sigaw kay kapoy diha ay. Wow, Goldilocks. Goldilocks. Naturok mangga tama na. Wala ko sabon ako sa tao. Dala to ka. Mahigdahan ako ulit, tug sukat gapon.